lang hilin eh. Ikaw dami nag-ahoy guys, Alexi guys. Sumangin mo na nga uyab. Silang uyab mo. What? Ano na, ikaw magkahoy? Dado ka bagta. Dado ka bugtong na nga huy. Kamo di ka mga huy be. Nagseloy naman ka be. Ganun mga huy man ka. Para sa ka huy be. Sugdo din na kay Lois na uy kahoy. Uy, Loy, patuloy daw ka bata ka ni Loy nanay. Kami na nga hoy, duha ka adlaw na, gahapon sugod. Anong kaluoy siin? Pero mas nanay. Paglaman kay... Grasyahan na ka ben, kaya magmaestra or mag-isa ka. Flight attendant. Ciao, skila ako na siya. Bantay mo ito magmanguyab kay... Kunuton silang bugan. Hindi lagi. Bantay mo ito. Alexi. Ikaw be, mag-asama ka, mag-maestra? Hindi. Saman? Nurse balay. Nurse balay. Nasa balay ko no. Balay Elixir kay grade 1 pa na. Grade 2. Stay na. Nabarug na. Ako ikan ko ng seminar sa buhi ko. Grabe mo deg proseso. Abi man haglas na ning pusti na paday bayo nun sa parakuan. Mo lagi deg pusti na pabarug na. Abi naglas na tong proseso na paday hatagon sa membership. Magkatagon ng membership 1,000. Patabang na po ko rin sa amang kapitan. Kapitan na lang matugdan ni mo doon. Kaya mo na kay last nga kuan. Kaya mo lang yung malibre mo nang mo na lang malilihakan. Siya po si pangutana. Si pangutana og ano sa kung kabit. Inspeksyon na lang na ni kuwang. Di ba na inspeksyon nun sa buhay ko. Di ba kompleto ag papel. Jag pirma sa electrician, wapo dia electrician kay ng trabaho. Jag papel mo kag membership sa on sa bapa. Pero gamay lang mga gwanta, matuloy kag gamay lang diyan gwanta sa mong kuan nga parang makumpleto na gamang suga. Ay madung hapon di ay mao lagi to manag ang kuan pabarog sa poste hiwat na laman mi og ma-inspeksyon na o katong makompleto aga ang para membership sa among kapunungan sa bapa. Salamat kaadto Lord, salamat nga naka ginhawa na kurong panahon na manahin taon naghang kasang kurente. Shout out de ko ni Norlina, Madam Norlina, asal tuiga nakalipit Singapore. Kamusta Madam Norlina, ug ni Norlidia ug ni Jo. Kamusta? Amping mong tanan, amping mong kanunay nakadlaw, amping dali ko sa ang lahugan karon. Kuy Scarlett, ano ni mangikaon? Ang kuano pa ko kabang guna kay busy. Kaya paabot ganyan dadali nga tukos buhi ko seminar sa dapay lakaw. Basta grabing bisya, basta bahala. Ako gibot sa bulanghoy. Hamibot ko kabali unod. Tumba ng guguban. Oops. May pa. Wala. Puti ba nila? Basta makalukat mo bulanghoy. Ado na nga ulian. Kanang uli nga ning kasi na.
Nabusog nga isda. Ang lubngan dani kay pangharbisan naman eh. Kay labong ning uwan. Ano naman izawat. Balag labong kay makalugar ko dani hanap ning gunahan. Sana hay gagaw mo yamar pa man dito. Samot nagtingkasin na. Pangulian daan kay katubog ng lukatan na mo katong pag-meeting wala man pan mauli eh malabong nabasa-basag duta malag mag agawin us ni aguban matulog kaguban maibot na ano na laman ay napamlin tamunan daan eh. Lukatan mo ng uban. Hoda panda. Hoda, unsa ba ka dia? Hawa. Hawa. Kubo na mantug ka rin dali. Tigdingan ka na. Beng! Mag-vlog na ka, Beng! Halakabaw. Ako'y mag-ibot kaya matungulian. Nagba, nangapahak na. Kaya nagdulian kaya rong sunod na po na po yung makuan. Madungag. Mapurong ka bawah. Tawag ka, Bing, sa kabaw, Bing. Ikaw man din mabilin, Beng. Huwag na yung manguhag bulangoy, Beng. Ina nga ulian. Sige naman tag-ibot. Gaway uli. Watay. Wala ta. Ibutun sunod. Ha? Masa? Ito na. Tapos upaw sa linan. Nari na kagandog ma. Natikan mga bata dan eh. Kapan dah ha?
Kubli mo ha. Nabay tanom na. Ho, kabang, panda, imo na palang kubkubon ha. Wa. Lumbado na ng blanghoy. Kangit-ngitan ko. Lalong ko blanghoy gamay kay nag-ibot ko dangagon ha. Dangagon taas mga bagtos. Patilaw ng bulanghoy itong mga apo magdako atos Cortes. Dakog duha ka puno. Dagani banda ni salin-salin na ning upaw managinot si Jag makaraginot pa ba. Bing bing. Ug nay mangibot dani bing inaulian bing ha. Kaya ako rin maguna. Ulian og mangibot. Tapos ng mga paka kay adlaw doon nagsige naguwan kasi kabuang na po pangita og kay pananom. Tapos ang tubig. Napon hang pangibang hangi. Isuk. Putod. Putod. Kubon. Kub. Sangan. Magkisa man na, beng beng. Imi na, beng. Oh, hapit kang ngiti. Hapit ko ngiti ring langhuyan. Nangamag.